Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adin, alang sa pagkaton sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTBMLE. Maglingaw ta sa pagkaton pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Mata, ilong, dunggan ug baba. Mata, ilong, dunggan ug baba. Mata, ilong, dunggan ug baba. Mao kini ang naa sa ulo. Liog, dughan, abaga, tiyan. Liog, dughan, abaga, tiyan. Liog, dughan, abaga, tiyan. Apil, usab ang hawak ug batang. Braso, kamot, paa ug tiil. Braso, kamot, paa ug tiil. Braso, kamot, paa ug tiil. Mao kini ang mga kulamoy.